DXDC RadyoMaN Report. Gisulod sa computer shop o gidulitan pa og pusil sa makadaghang higayon ang mga walay kalaban-labang mga batanon sa barangay Kamudmud, Babak District, Samal, Davao del Norte na itong June 23, 2024 sa gabi. Ang mga ulitawong giilalamang sa pangalan nga alias John, 14 anyos o alias Dandan nga 17 anyos. Sa interview sa DXDC Army Davao kang Zay Asuncion Canillo, kabanay sa biktimang si alias John, nagpakaluoy og nanghangyo pa iyang pag-umangkon sa suspect apan gipusil gihapon kini particular na sa dughan. Sa video usab nga gipadala sa DXDC gikan mismo sa pamilya, makitang mibuto lang og kalit ang naka-bonnet og naka-face mask nga lalaki ug walay duha-duhang mibuhat sa krimen. Gituohang mistaken identity ang gidangatan sa mga batan-on ug dili matud pa muundang ang pamilya sa pagbukod ug pagpangita sa suspect hangtod dili makuha ang hustisya. Samtang sa pagpanubay sa sibihana sa Babak Police Station, wala pa sila naghatag og sakto kumpletong impormasyon apan ilang gikumpirma ang incident o gipanigurong nagpadayon ang ilang gilusad nga imbestigasyon. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso, Balitang Metro Davao.